Okay. Nyata ko sa ato ang content karong adlaw magisunan. Isdang gagmay, fly isdang gagmay, buonalan sa dagong bugsay, nangahurot ug kamatay. Okay, timplahan na to ning gagmay isda no magisunan ko. Mao na atong mahimo. Atong panahon nagkalisod ba. Mili tag barato mga gisunan. Okay, gagmay isda ako ni pilailan ninyo, iyawat ko makaila mo sa mga isdang pinubre ba. Okay, kasagaran ato makita sa Facebook, dinagko man kini pong gagmay. Buwahan po nga makatabang po ninyo nga makapakita og pinubring isda, wa ninyo makita sukad pa sa una o kana samin mo na makuha ni si dos no sud mo ni among makuha diri sa among probinsya. To samin to gamay. Kana pasayan kanang buktot no mo na itawag buktot ng pasayan no gagmay mo na makuha sud okay, kana katambak gagmay katambak po na kana danggit no mo na makuha na mo diri mo na barato diri 70 kilo makigsunan ko mo na kung kita kana guno mo na kung pangita diri og madto merkado kay barato kay na salmonite sa usa nimo ka kilo makuha kag isda nga po ka klase o kana katog kanang pata magisunan pata to pata kana muong ibis nga dakong mata klase sa ibis. Okay, magisunan sa padiha mili tari kun sa kana klase sa danggit na magisunan mudako po na gamunong tinabal nga danggit na lami na tinabal. Okay kato ari mga tag lain pareha adto kana kana sa mga na okay lang na bagis na ito yung na basta kana ra usa nga na maili kalisod ko na isda pero may ko kita na pero ang ngalan ako na kapungutan na kung sala siya sa una pa. Okay, nakaila ko na nakita ko pero kaila. Okay, kana mao na siya limonsito atong isagol no dito tamhangan ang atong isda bisa yung naani ni kabrato. Kaya ato kuning kanon ni Paris og luto no mabusog buta kung kauban diri di mga ona ni bahala sila guys sudan kay madlok mabukog pero ako anad gani kay sa una pa mo na akong pirming sudan no. Kay mo na akong panagat sa una akong ibaw ng eskwela sa high school pa yung ani hubong lang ko only makitaan makisunan. Bitaw panagsaan po nato kaon o ganang restaurant pero way kwarta kini ra akong pirming bawo no asin non pustog dahon arang lami humuta no paisa no kana mao ni maging kuas probinsya tanga to paminta no ato mangga limonsito paminta isa ko na aswiti bombay luya ahos no daghan atong gikuan dia uban dia mangga sili suka dapat dia tuyo nagkamputang na sagulan natin na kutamhangan ba dapat ko ng punta mga timplaha para sa atong kusina. Okay, di daog na ting lamian ang magigsunan ko tilawan nato na yung pangumatakuban sa nato na pag-ukab na daog na luto na siya wala na sabaw no insurok na sa unod sa isda klase. Okay, pasayan natong tilawan no sayan. Okay, mo atong nahubutan pasayan. Okay, salamat mayong adlaw sa tanan. Bye.